Maayong hapon sa tanan ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Northeasterly surface wind flow o hangin gikan sa amihan ng silangan ang nagpasulabi sa tumuing bahin sa Northern Luzon samtang wala tay low pressure area o bagyo nga naa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Pero sa laing bahin aduna kitay usa ka LPA nga ganihang buntag gi-estimate kini nga nahimutang sa 1,100 kilometers sa silangang bahin sa Visayas. Sa pagkakaroon wala kini direktang epekto sa bisan asang bahin sa atong nasod, pero padayon ang atong pagmonitor niini sa posibleng pagsulod sa PAR sa mosunod na 24 ngadto nas 48 ka oras. O para sa kahimtang sa atong hangin o kadagatan, nagpabiling hinay ngadto sa kasarangan na hangin magagikan sa amihan ng silangan ngadto sa silangan ang nagpasulabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. O para sa atong temperature forecast, ugmang adlaw makasinati gihapon tag init na panahon, dinaduna lang kitay panagsang pagpanag-om ug mga patak-patak na mga pag-ulan labi na sa hapon ug sa gabi. Ug atong temperature range sa Metro Cebu 26 to 33 degrees Celsius, sa Bohol 25 to 32 degrees Celsius, lakip na sa Dumaguete City. Ug ang adlaw musilang ugma sa alas 5:33 sa buntag. Kung alam sa dugang na impormasyon, bisita ang atong Pag-asa website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph o bisita atong social media accounts sa Facebook, Twitter, and YouTube. Dinhi na lang po to, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.